Mga igsoon, ingahon tema karon. Sayop ba ang sa usa ka tawo ang magtukod og pundok ng iglesia? Sa Salmo 127:1 nagaingon dito. Gawas kun ang Ginoo mo'y ang Dios mismo magtukod og balay, kawang lamang ang kahago ngadto nagtukod niini. Unsa di ay matud pa sa Salmo 127:1 nga ang Dios nagpasitaan nga gawas kun ang Dios mismo may magtukod og balay ug kawang lamang ang kahago niadto nagtukod niini. Unsa maning balay? Mabasa nato sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo 3:15 nagaingon San Pablo sa mayong balita Biblia. Apan kun malangan ako kining sulata may magtudlo kanimo unsaon nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios ang iglesia ug haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Unsa di ay ang balay nagkahulugan og simbahan kun iglesia nga gitukod sa mao'y gipasabot ni San Pablo. Unsa diha sa unang sulat ni San Juan 1:18-19 nagaingon nga kadto nagapangambak nagapamidya sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Gitawag sila og Antikristo, magsusupak ni Kristo. Dili ako'y nagsulti nini kundi diha sumala sa balang kasulatan sa ubang hubad sa Bible gitawag og Antikristo, magsusupak ni Kristo. Dili maadyo sa usa ka tawo nga ang iyang titulo di ay kanang magtukod og pundo kun iglesia nga nagapamidya sa tinuod nga simbahan. Gitawag si jag Antikristo kung magsusupak sa Ginoo. Mao na mga igsuon ko sa Kristo nga angay kitang mamalandong nini. Unsa sa kuan basahon ni propeta Daniel 2:44 nagaingon dito. Sa panahon ning mga hari ang Dios magtukod og usa kang gingharian nga dili malumpag ni maagaw ni mahanaw. Ug unsa man kining maong gingharian? Mao kini ang simbahan nga gitukod sa Ginoo kun iglesia. Mateo 16:18-19. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo. Ang adyan kita nga magbantay niini nga kadto di ay nagpamidya sa gikaingon ko na sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Gitawag sila Antikristo kung magsusupak ni Kristo. Kaya gato ning pamalandungan nga kining maong iglesia nga gitukod sa atong Ginoo anyo 33 dito sa Jerusalem. Mabasa nato sa Encyclopedia Britannica volume 15 page 985 nga anyo 33 mahimo nga gikan sa panahon gikan karon ipaatras nato balik sa mga apostoles. Unsa sa founder ni mao si Jesucristo. Usbono Encyclopedia Britannica volume 15 page 985 ug sa Grolier Encyclopedia volume 5 page 106 nagahisgot ito nga si Kristo mao ang founder niini ug mao'y gikonsaran sa Espiritu Santo. Grolier Encyclopedia volume 5 page 106 ug sa Encyclopedia Britannica volume 15 page 985 nga si Kristo mao'y founder niini mga iglesia. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo nga dili kita angay nga mobidya sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kay kung kita mobidya kita mahimo kitang kaaway sa atong Ginoo. Busa magpabilin kita nini kay kining maong simbahan karon nga nagadagana ang nagkalain-lain nga pundok karon usara sa gikaingon ko na usara ka simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kini mao ang iglesia Katolika Apostolika Romana. Kay mauray makasubay gikan karon ug atong ipaatras ngadto sa panahon sa mga apostoles way hunong way bugto nini ang mga kutay. Unsa atong himaha sa Young Student Encyclopedia volume
17 page 2024 sa tuig 1000 years usara ka usara ka pundok ang nahisgutan diha nga masamaong kanana ang encyclopedia. Maunay ang hadya nato pamalandungan mga igsoon ko diha ni Kristo nga kita magpabilin kita sa gikaingon ko na ining simbahan nga gitukod sa Ginoo. Amen.